Department of Agriculture miawhag sa mga namuhi og baboy labi na sa karkar ug siningang lugar. Mutuman sa mga lagda aron dili mo katapa ang problema sa African Swine Fever o ASF. Labing importante rin dili kuno pagkanon og pasaw o lamaw o sobra-sobra ang mga baboy ug mas maayong feeds na lang una. Anang live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan na nawagan og kooperasyon ang Department of Agriculture sa katawhan sa tanang mga stakeholders aron kapugan pa ang pagkatap sa makaso sa ASF dinhi sa Sugbo. Importante nga mapangita ang source of infection. Kinagitutukan sa mga otoridad taliwa sa makaso sa ASF dito sa Karkar City. Nanawagan ang Department of Agriculture mutabang sa pag-report sa mga talagsaong panghitabo o kung may magkasakit ba sa mga binuhing baboy. Importante po na mahanap natin kung nasaan yung sources ng infection at matest po natin yung inyong mga alaga kung sila po ay meron ng virus o wala. Tambag nila sa mga nagbuhi og baboy, dili mohimo og swill feeding o dili pakanon sa mga lamaw o pasaw. Kay posibleng pinaagi niini mapasa ang kagaw sa lain nga baboy. Hindi po natin gagamitin yung ating mga tsinelas o bota na ginamit sa labas ng babuyan. Hiwalay po natin ito sa loob na ginagamit natin sa loob ng babuyan. Maglagay po tayo ng footbath at tayo po ay kinakailangang mag-shower at magpalit ng damit kung tayo ay galing naman sa labas. Sa ilang bahing gipahibaw sa Mandaue City Veterinarian, negatibo sa kaso sa ASF ang syudad. Hugot gihapon ang ilang monitoring nga gihimo ingon man disease surveillance measures. Submit no. So far those samples tested negative man for ASF. So we cannot say that there is already ASF. Samtang landugang ASF update sa lalawigan sa Bohol, may issue karon og order pagdili na sa pagsud sa mga pork o mga pork products padung sa ilang lalawigan. Taliwa sab kini sa nakumpirma nga kaso sa ASF dinhi sa Sugbo. Daling mipahigayon og emergency meeting ang Provincial Government of Bohol pinanguluhan ni Governor Enrico Aris Aumentado kabahin sa mga kaso sa ASF dinhi sa Sugbo. Gipasabot ni Governor Aumentado nga nasa green ang o ASF ang mga measures o mga lakang nga himuon aron kalikayan ang pagsud sa kaso sa ASF sa ilang lalawigan. Kinahanglang pahugtan kuno ang mga estratehiya aron kalikayan gyud kining maong sakit. Doble ingat ang ilang gihimulan labi na sa mga coastal areas paghingusog sa border checkpoints kabahin niini. Gipasabot sa hinuon sa gobernador sa Bohol nga dunay igong supply sa baboy sa ilang lalawigan bisan pa man kung iban ang pagsud sa mga pork o mga pork products gikan sa mga ASF affected areas. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.